I have to apologize. Corona sa Pilipinas sa Miss Universe, unang napunta sa Miss Colombia. Sa nagkainit nga politika sa Mandawi, kinsay lumad gihimong usa ka issue. Mga malls ug grocery stores bantayan sa mga pulis karong Christmas ug New Year's holiday. May ngapon Sugbo Kabisayan, sunod buwan dili na mahimong magamit ang mga karaan nga kwarta. Mga bangko na lang ang mudawat ni ini aron pailisan sa mga bagong kwarta. Kinigyaksyonan ni Ryan Sorote. Sa likod no icons. Napo na lang kaadlaw maggamit ang mga karaang papel nga kwarta sa nasod. Sugod Enero 1, di na mahimong maggamit ang mga karaang papel nga kwarta nga gi-issue ni adto pang 1985. Ang mga papel nga kwarta nga giprinta ni adtong 2010 pataas ang bugtong dawaton. Apan mahimo makapailis sa mga karaang mga kwarta sa tanang bangko sa nasod gikan sa mga kooperatiba o mga dagkong mga bangko. Maski mga cooperative bank, rural bank, kung inyong i-approach magpailis mo, pwede na sila mo ilis and they are willing to exchange. Maski diluwa na pangutana, depositor ka din ma'am, na kay account diri sir. Basta nagdaka sa karaan nga kwarta ilan ang ilisan. Makapailis usab sa mabuhatan sa Bangko Sentral sugod alas 9 sa buntag hangtod sa alas 2 sa hapon. Hangyo sa BSP sa publiko nga pailisan ug gastuhon ang mga karaang papel nga kwarta og di kinitipigan. Pag 2017, wa nay bili ang mga karaang mga kwarta o di na pod kini mahimong pailisan og bag-o. Exempted sa pagkakaroon ang mga karaang kwarta nga nasa laing nasud o kadtong mga gihimong ebidensya sa mga kaso sa korte. Usa sa mga hinungdan sa pagpailis sa kwarta ang nagkadagang mga counterfeit money. Dunay daghang security features ang kwarta, apan ang labing paspas og dali nga paagi sa pagtino sa tinuod nga kwarta ang mga emboss nga mga letra o mga numero ini. Dili maayo ang kahayag, murag may pagkadim. Ikaduha, nagdali ang tao. Ikatulo, dili familiar gid ang tao sa security features. Mao gyud na ang tulo ka factor nga makakontribute ngano nga makadawata og counterfeit nga kwarta. Gipanglantawan sa BSP nga hugupan sa mga tao ang mga bangko sa katapusang mga adlaw sa tuig aron magpailis. As of September this year, moabot og 432 million pieces sa karaang papel nga kwarta ang in circulation sa karon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Walay dakong kadaot ang nahimo ang dautang panahon nga dala sa tropical depression nga Onyok. Batud sa Pangulo sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa lalawigan sa Sugbo, nagplano sila nga mag-recruit sa dugang volunteers gikan sa lalawigan. But nila nga mas daghan ang makatabang sa panahon sa emergency ug katalagman. May dakong training karon nga naa sa kampo ang tanang mga sa NSTP at lang himoong mga volunteers, no. Nalipay kay ko sa provincial board kay naghimos lang ordinansa nga ang Provincial Disaster Risk Management Office mo organisa og mga local volunteers di lang sa munisipyo kundi na sa barangay, sa purok para pag-assess o pag-support o pagtabang sa mga local government unit, no. Danan ni affirm gyud kay nagsugod na magitag-organize mga volunteers nato. So all this natin mga training gikan sa mountain search and rescue, water search and rescue, doon na po tayo training school-based DRR, community-based disaster risk reduction, unya kanang ICS incident command system, no, ang TB5. Pahugtan sa kapulisan ang security sa mga malls o grocery stores aron panalipdan ang mamalit panahon sa Pasko ug bag-ong tuig. Kinigyaksyonan ni Ray Pasaporte. Upat na lang kami sa Digalio ang nahabilin ug mapasalamaton ang PRO7 nga walay natala nga panghitabo tibuok Rion City. Matud ni Chief Superintendent Manuel Gairlan, mas dublihon pagbantay sa kapulisan ang lugar diin sagad mahitabo ang krimen. Padayon usab nila nga ipatuman ang seguridad palibot sa mga simbahan sa nahabiling mga adlaw sa Misa Digalio. Sa Huwebes sa gabi ila usab pahugtan ang security sa mga grocery ug malls alang ni adtong mag last minute Christmas shopping. That's part of the that's part of the instructions na ginawa ko na
pag time ng labasan ng bahay, going to churches, syempre, yung patrol cars natin, yung police officers shall be visible to prevent and deter crimes. Nang hinaot si Gairlan nga walay pulis ug sibilyan mo gamit silang armas ug magpabuto atol sa pagsugat sa Pasko. Iyang gimanduan ang tanang chief of police nga imbitahon ang mga gun holders nga magpabuto sa ilang armas sa firing range karong Pasko ug bagong tuig. In fact, I have given instructions to my chiefs of police, to my city directors, if they can invite gun holders na, alam mo yung mainit gustong magpaputok, invite them to the firing range. Dali nyo yung bala nyo, doon tayo magpaputok. Yeah? Put some targets, they practice their shooting skills, and hindi doon pataas, doon sa shooting range. Wala na. Walang tatamaan. Yeah? Walang casualty, walang victim ng stray bullet. Tunan usab sa kapulisan kung unsaon ang pagsumpo sa mga krimen nga sagad mahitabo kaysa pagpatrolya lang sa kadalanan. May mga certain crimes na paulit-ulit. What do I mean paulit-ulit? Ito yung, for example, isang snatcher. Ano niya na yan eh, negosyo niya. Or yan yung kanyang source of livelihood. So, paulit-ulit siya. Alam namin na... so, pinapattern din namin siya. Hopefully, on his next, makapture namin. So, that's cat and mouse game. Kailangan pag-aralan mo. Hindi pwedeng bara-bara lang. Salita. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Kagamhanan sa dakbayan sa Subo mususi kung rehistrado ba sa POEA ang mga recruitment agencies nga nang lukat og business permit sa dakbayan sa Subo. Kinigiaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Gipasusi ni Acting Mayor Edgar Labella sa buhatan sa Treasurer's Office ang mga recruitment agencies nga naglukat og business permit. Both masayra ni Labella kung rehistrado ba ang mga recruitment agencies sa POEA kung Philippine Overseas Unemployment Agency. Namatikdan sa Acting Mayor nga nagkadaghan ang mga recruitment agencies sa Sugbo apan nagkadaghan usab ang mga biktima sa illegal recruitment. I wrote officially to the Treasurer's Office that before business permits will be issued to companies engaged in the recruitment of overseas workers, they have to thoroughly scrutinize if they have POA license and all other requirements, because Cebu City has become a center, a haven of all these recruitment agencies considering its strategic location, Northern Mindanao and the neighboring islands. So, daghantag mga agencies din mo nang atong tan-awon kung naka-qualify ba sila o naka-comply ba sila sa requirements paglikay sa atong mga city residents. Di mo minus na pulo ka biktima sa illegal recruitment nagpatabang kaniya. Sagad sa mga biktima, illegal nga na-recruit sa trabaho sa Middle East samtang ang uban wa pa kalarga. Susihon usab ni Labella ang prosecutor's office kung pila ka mga kaso ang napasaka batok sa mga illegal recruitment agencies. Imagine, magbayad og placement fees nga tagpila ka 1,000 pesos. I have one incident, client, not a client but a constituent from Budlaan who was a victim. Pag-abot gipriso pa sa recruiter kay nagpirma man og kanang post-dated checks sa iyang placement fee. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Vice Governor Agnes Magpale mipahinumdum sa mga ginikanan nga dili daling madani sa kwarta gikan sa usa ka langyaw. But sa Vice Governor nga dili mahimong biktima sa trafficking ang ilang mga anak. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Gipahimangnuan ni Vice Gobernador Agnes Magpale ang mga ginikanan nga dili daling masilaw sa salapi aron dili mabiktima sa mga langyaw ang ilang mga anak. Ang Vice Gobernador mipahimangno nunot sa pagdagsa sa mga turista nga niya mibakasyon sa Sugbo. Ako lang kuan sa mga ginikanan nga di unta ta magpatintal sa lapi nga easy kaayo kay ngilad kayo ang epekto ini sa ilang mga anak. Matod pa sa Vice Gobernador, doon na daghang ahinsya sa gobyerno nga nagbansay-bansay alang sa pagukod yatong malambigit sa cyber pornography. Training police officers in the province how to detect cyber pornography, how to preserve the integrity of evidence. It is one of the most difficult nga kuan kay tungod sa attitude sa parents na para nila retrato ra na.
ang tuig 2015 sa kamayo nga tuig alang kang Vice Gobernador Agnes Magpali. Walay dakong katalagman ang miigo sa lalawigan sa Subo kung itandi sa nang labay nga duha ka tuig. Miauhag si Magpali sa tanan ng mga sakop sa tigbalita nga magpadayon sa ilang kanunay nga balanse ang pagbalita. Og siya miingon nga, Merry Christmas and a Happy New Year. alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Philippine Statistics Authority nga kanhi NSO gipasalig sa pag-abag ni Congressman Luigi Quisumbing kung mupasaka kini og kaso batok sa nag-request sa iyang birth certificate. Nang hinaot usab si Quisumbing nga dili pamulitika ang motibo sa nangayo sa iyang birth certificate. Gihimong usa ka isyu sa politika sa dakbayan kung kinsa ang lumad nga taga Mandawi. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Apparently, because this was Mahimong mangayo og katim-awan si Kongresista Luigi Quisumbing sa website o online service provider sa Philippine Statistics Authority o sa courier nga nagpadala sa gi-request nga birth certificate. Gawas sa individual, mga kabanay lang ang mahimong gitugutan nga makakuha og birth certificate pinaagi sa authorization letter. Kinahanglan usab ang identification card sa gi-authorize. Well, kung doon na ni Kuan, kung doon na ni siya ay photocopy sa ID, niya fresh signature, no? Kanigis photocopy naman, fresh signature by the owner. Then, amo man ni i-check, i-compare man nila mo sa ID, sa iyong signature sa ID. Kung mao na iyong signature, then, ato i-release. Matod sa PSA, mahimo sila nga mutabang kung mo-file og kaso si Quisumbing batog sa nag-request og nag-forge sa iyang pirma. Gawas sa marriage, death o certificate of no marriage na makuha ni bisan kinsa, gikonsiderar sa PSA nga personal document ang birth certificate. This particular situation, pwede mo siya ikuan kung he is not really authorized by this si Congressman Quisumbing, no? Pwede niya ipapangita, ipatawag, pwede niya file action, no? Gipahugtan usab ang paglukat og birth certificate hilabi na sa mga minor de edad tungod sa posibilidad sa human trafficking. Matod ni 6th District Congressman Luigi Quisumbing, gi-request ang iyang birth certificate sa Philippine Statistics Authority pinagi sa handwritten nga authorization letter alang sa usa ka Brian Paragiole. Ang authorization adunay pirma ibabaw sa handwritten usab nga pangan nga Gabriel Luigi Quisumbing. Not even on my letterhead, handwritten yun siya. Niya ito signed Gabriel Luigi R. Quisumbing. Siguro naman I know my own name. So, I mean, it's instances like that. Sa official request document, ang nag-request nga si Brian Paragiole adunay address nga purok Tambis, Kasuntingan, Mandawi City ug dunay say telephone number nga nakabutang. Samtang mga angga lang sa iyang ginikanan nga si Louis Quisumbing ug Betty Romualdez ang nakabutang sa request ug bilang ilang mga tinuod nga mga pangan. Forgery, of course, is another thing. Impersonating a public officer is another. So, we were able to sort of get a consensus from within the group of what we can do, no? As well as how we can speak to the NSO, because this, for me, it's as a public officer, I completely understand that things like my birth certificate, it's fine to release to the public. But in many other circumstances, for many other individuals, that's a highly sensitive document. Si Quisumbing, kinsa mitugan nga didto na tawo sa Makati City na hinaot nga dili politika ang motibo sa tinguha nga pagkuha sa iyang birth certificate. Siya mudagan pagkamayor batog kang Lollipop Uwano Dizon, din gihimong issue sa politika ang pagkalumad nga taga Mandawi. I'd rather not draw any conclusions, but again, we hope that the investigative authorities, the police, the NBI and the NSO will come up with a finding. Again, for me, I certainly hope that this is not politically motivated, because forgery is a rather serious crime. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Magmeeting ang Executive Department sa Dakbayan sa Sugbo human giminosan sa City Council ang proposed budget sunod tuig. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil.
Lingkuran sa Executive Department kung unsay ilang buhaton human giminusan sa konseho ang annual budget para sunod tuig. Gikan sa 8.9 billion pesos, gihimo na lang kini sa konseho nga 6.4 billion pesos sa usa ka special session ni adtong Biyernes. Mato ni City Administrator Dr. Lucel Mercado, ang 18 billion pesos nga annual budget sa tuig 2015 giminusan usab ngadto sa 13.4 billion pesos sa konseho. Actually, problema sa na siya kay wa pa nila i-act. Yeah, until 31 na sana sila allowed to do something about it. Usa sa mga problema sa syudad mao ang bayranan sa loan sa pagtukod sa SRP karong buwan sa Pebrero. Wala kini sa proposed annual budget nga giaprubahan sa konseho ug anaa sa supplemental budget number 1 nga wala tuguti sa mayoriya nga hisgutan. Si Acting Mayor Edgar Labella may pasabot sab nga ngayon yung matuki ang supplemental budget subay sa provision sa local government code. Dugang pang Labella, way rason ug nganong di mabayran ang loan sa SRP nga aduna may igong kwarta ang dakbayan. There is really a compelling need to resolve, to deliberate on the SB1. Because SB1 is a part of the annual budget. And there is a provision of law in the local government code that the council must have to act on a budget that is proposed by the executive. Mato ni Labella, aduna pa sila'y plano apan ilaon ang paabuton ang kopya sa aprobadong annual budget gikan sa konseho. Matod sa acting mayor, dako kayong kawadon sa syudad kung langay-langayon pa ang pagbayad sa SRP loan. Because it has always been the position of the executive, the mayor for that matter, that the loan should be fully paid. And no one can dispute the fact that it should be greatly advantageous to the city if we pay the loan, rather than go on with our yearly amortizations of 500 million per year. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Gipaabot sa regional office sa Philippine National Police ang dugang 5,000 pesos nga additional bonus sa mga pulis gikan sa Malacañang. Matud ni Chief Superintendent Manuel Garlan, wa pay klaro kung kanusa kini mahatag. Unang nadawat sa mga pulis ang performance-based bonus nga dili mo menos sa 10,000 pesos matag pulis. Alang kay Garlan, dako og ikatabang sa mga pulis ang dugang bonus nga magamit sa pamilya karong Pasko o bagong tuig. Crime prevention, 5,000 I think is coming from the office of the president. So I do not want to preempt the announcement. So kung talagang meron. Dugang ebidensya nahipo sa Commission on Human Rights sa ilang investigasyon sa nahitabo sa lungsod sa Dumanhog. Gani mi rekomendar sila nga mas maayo nga ubos sa paghupot sa neutral ang nga ahensya ang lungsod panahon sa election. Kini giaksyonan ni Ryan Sarote. 14 kilometers na away from town proper. Uyon ang Commission on Human Rights Investigator sa Sugyot nga ipaubos sa Comelec Control ang lungsod sa Dumanhog. Subay silang nakuha ang impormasyon sa ilang investigasyon. Bisan kontrolado pa sa lokal na kagamahanan ng lungsod, mas maayo nga ipaubos sa neutral nga pagduma ang lungsod sa Dumanhog so maabot nga piniliay. But para nako with these incidents now coming prior to the election unya murag matod lagi nila is election related. There's no harm in placing Dumanog as one of the hotspots nga tanawon di dapat sa Comelec. Si Villarino ang nag-imbestigar sa kaso sa shootout o giingong pagpangulata sa mga pinrison nila Vice Mayor Gundoy Hica o gigsuon nga si Konsehal Wado. Duha ka adlaw nga gibisita sa CHR ang lungsod sa Dumanhog ug Argao aron pagkuha og mga saksi sa shootout ug pagpangulata. Nasubay sa komisyon nga doon na pay laing pagpangharas ang nahitabo sa wa pa ang shootout ug pasangil nga pagpangulata. Gipugnan pa sa CHR ang mga identity guban pang madetalye sa mga ebidensya nga ilang nakuha sa investigasyon. Hangyo nila sa publiko hilabi na sa mga taga-Dumanhog ang pagsabot tungod sa kasensitibo sa mga hitabo o sa mga nalambigit nga mga individual. There were prior incidents leading to this one. So nakaaghat po na to nga atog yung palawman ng atong investigasyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Happy day and congratulations mga kabatid tungod kay finally human sa 42 ka tuig nga idlas nga kahigayunan sa kadaugan nalangkat na gyud sa Pilipinas ang korona sa kampyonato sa Miss Universe. Apan ang kadaugan sa Pilipinas nahimong kontrobersyal human na sayop ang host sa moong prestiyosong beauty pageant sa pagdeklara sa labing bag-ong reyna.
Nagmaya ang Pilipinas sa labing bag-ong dungog nga naangkon karon sa nasod human sa kadaugan ni Pia Alonzo Wurtzbach sa Miss Universe 2015. Si Pia na mao'y katulong Pilipina nga nakalangkat sa maong korona sukad sa karapusang kadaugan nilang Gloria Diaz ni atong 1969 ug Margie Moran ni atong 1973. Sa swimsuit competition pa lang, nagpakitang gilas na ang pambato sa Pilipinas. Human ang hingpit nga pagkasud sa top 15, padayon ang pagpabilib ni Pia sa mga hurado hangtod nga nakatungtong siya sa final round sa maong kompetisyon, ang pagpili sa labing ligong top 3. Human ang labing kulbahinam nga bahin sa maong kompetisyon nga question and answer portion, nihunong ang kalibutan sa mga beauty pageant enthusiast sa pagdeklara na sa labing bag-ong Miss Universe. Sa makadiyot, daw susamag nawagtangan og tsansa ang Pilipinas nga subling malangkat ang korona sa kadaugan sa Miss U. Human nga gi-announce sa host nga si Steve Harvey nga ang Colombia na mao'y labing bag-ong mananaog sa Miss Universe. Miss Universe 2015 is Apan mao na lamang ang kakurat sa tanan sa diyang nibalik sa entablado ang host dungan sa pagpangayog pasaylo ug sa pagpahibaw nga ang Pilipinas mao'y labing bag-ong Miss Universe. I have to apologize. The first runner-up is Colombia. Miss Universe 2015 is Philippines. Folks, let me just take control of this. This is exactly what's on the card. I will take responsibility for this. It was my mistake. It was on the card. Horrible mistake, but the right thing, I can show it to you right here. The first runner-up is Colombia. It is my mistake. Still a great night. Please don't hold it against the ladies. Please don't. We feel so badly, but it's still a great night. Thank you all. Tungod ni ini, nakaani og mga nagkadayang komento si Harvey. Apan, bisan pa man ni ini, iyang giangkon ang responsibilidad sa nahitabong kasaypanan nga nabuhat niya. Nahimong Miss Universe second runner-up si Miss USA. First runner-up si Miss Colombia ug Miss Universe 2015 na mao si Pia Alonzo Wurtzbach. Ug mo kadto naglangkob sa atong aksyon showbiz karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, subalikon ninyo matang alas 7:30 hangtod, alas 9 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP lawkot sara mga word of the gay nagkanayon. Sa gugma daghan ang paasa. Samara na sa Miss Universe, nagtuo kang ikaw na, bawiun ra sabdi ay ang corona. Agay! Corona na, naging bato pa. Yeah. Na-insert lang po ni JP ang gugma sa Miss Universe, but why not? What a happy day for all of us Filipinos. The whole nation is Yes. rejoicing, Attorney Joy. Congratulations, Miss Pia Universe. Wurtzbach. Yes. It's a very proud moment for all of us, you know. Di ba? Murag, and this is a very good lesson because if I'm right, I heard this is the third time she joined Miss Binibining Pilipinas and until finally she won Miss Universe, which is a lesson for all of us We now to have, never give up. yes. For yeah. Karon tulo nakabuka tong Miss Universe, no? Si Margie Moran, si Gloria Diaz, Yes. and then Pia. si Pia Wurtzbach. We can now rightfully claim that ang Filipina A beautiful, as what she said, beautifully confident with a heart. the most beautiful women in the whole world. Well, okay, why not?
basta you know. Pero Colombia, it's also an industry na ginila, no? Kaning Yeah. mga beauty contest, no? Bata pa na sila, gigroom na Yeah. sila nga mo They're appeal na beautiful. beauty They're very sexy and beautiful. Actually, Miss Colombia is also Yeah. beautiful. No? Probably naglibog Pero common kaya na naglibog nasa- si Steve Harvey. No, that's really common sa kanang mga beauty pageants. Yeah. Nga inig-announce sa winners, asa mo'y unahon? Ang first runner-up ba or ang kaning Ang didaog? nakadaog, yes. No, mo nang usahay makuratan sila nga Yeah. sila baguday ay or siya baguday, no? Exactly. Kato But- siguro siya dapat first runner-up to ang iyang Yang i-mention. Yes, Unya, nalahi na-mention niya niya kingon. ang Miss Universe. But at least he owned up to his mistakes. Yes. That's the good thing about it. Di magduda malagod ang katawan. Kaya kana si Steve Harvey is a comedian. Yes. So, abin nag-joke too. But congratulations, Congratulations. Pia. We're And so to happy everyone and so proud. else, because we've supported her also. Perfect timing. As a Christmas gift for the Christmas gift Filipino for the people. Filipino people. 4 days to go, 4 Glenn. more days to go. I'm so excited. I hope you guys are also. Nagsimbang gabi ka, Glenn? Wala gyud ko kasi Wala magdali, sa no? ko, unfortunately. Pero ang atong pagampo nga makadaog atong Miss Universe. Nabot sa nahatag na. langit. Maukat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ng konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kadilang kutob sa balita, aksyon! action!